Gisugdan na Karong Adlawa ang absentee voting o ang pagbotar sa mga maglisod unya ug boto atol mismo sa adlaw sa piniliay. Duha ka semana gikan karon. Sa Mandawi City, ang mga pulis ang mi-avail niini. Ano yung report ni Nico Serino? Gihimo kaganiha sa Mandawi City Police Office ang absentee voting alang sa pipila nila ka mga sakop. 45 ka mga pulis sa Mandawi ang gitugdan nga makabotar pinaagi sa absentee voting o mas sayo itandi sa mismong adlaw sa piniliay. Nakitang haom kini alang kanila nga magtrabaho karong Mayo 13 ug posible nga way kahigayunan nga makabotar. Mga pulis sab ang milangkob sa Electoral Board. May mga personnel sa COMELEC nga mi-supervise sa botasyon. 10 pa, gideploy ng atong tropa. Maski pa ang mga diri sa Mandawi City sa atong mga voting centers, 9 pa ganito na sila. Then, dili na namutugutan na mobiya sila nga may mag-isa lang ibilin. Then, mabutar mo na ang kauban. Hindi mo yung istipot na siya. Mukapin sa 60 unta ka mga pulis sa Mandawi ang mi-apply sa absentee voting. Apan 45 ra ang naaprubahan sa COMELEC nga maoy nakabutar kaganiha. Mga national positions, senador ug party list ra hinuon ang mabutahan ug walay local candidates. Usa ni siya nga to sa regional office sa inyong headquarters. Ato dito i-collate siya sa tanan dito nya. Iusag padala nga to sa Committee on Local Absentee nga to sa club sa COMELEC main office. So accounting ani ato na dito. Pero di pa mga May 13 pa po. Gikalipay sa mga pulis nga nahatagan sila og kahigayunan nga maka-exercise sa katungod sa pagboto. Tungod sa akong mga anak ba ugma ilang mapupo ang akong gusto nga akong botaran nga mo'y makahatag og kuan sa atong nasod. Makahatag og kahit sa atong nasod. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.